Ginadiling drugas gituhuan nga hinungdan sa pag-ambush sa barangay kapitan sa Basak, Lapu-Lapu City. Magtiayon nga negosyante gitulis patay sa Liluan. Prinsipal sa Mandawi gigapos sa tulisan atol sa Sivira sa Naga. Gisugdan karong adlaw ang pag-ayo sa First Bridge. One way ang taytayan paingon sa Upon. Mayang hapon sugbog Kabisayan, samaran ang barangay kapitan sa Basak, Lapu-Lapu City. Dihang giambush ni atong Sabado sa gabi. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Dining napita sa ngit-ngit ug awaaw nga napit panahon sa kagabion, giambos si Lapu-Lapu City, Basak, Barangay Kapitan Isabelito Darnaila ni atong Sabado sa gabi. Si Kapitan Darnaila nga nakabantay sa mga suspitsado, ang dali usab kayo nga nakahupo sa iyang sakinan hinungdan nga nakababuto usab siya sa iyang service firearm o gikataho nga naigo sa tiil ang usa sa duha ka suspitsado. Si Darnaila nga nakaangkon og samad sa iyang buko-buko og kilid, dali nakapadagan siyang sakinan paingon sa Mactan Doctors Hospital. Si Chief of Police sa Lapu-Lapu City nga si Senior Superintendent Arnel Libid nagkadayon nga duha ka mga wa mailing tawo ang namusil ni Darnaila. Mga about 7:40 po in the evening, while driving his pickup, he was ambushed by unidentified suspect. According to the witnesses, 5 shots were heard. Medyo madilim yung lugar, 5 narinig, and they saw a suspect riding a motorcycle that sped away. Sir, nakapaputok daw si Darnaila? Opo, so far si Kapitan naman po ay nasa hospital po ngayon, recovering from his wound, gunshot wound. Sa hospital nagtapok ang mga suporter ni Darnaila aron masaran ang kahimtang sa ilang kapitan. Ang kanhi Chief of Tanod sa Barangay Basak si John Ray Istumago nagkanayon nga paingon unta si Kapitan Darnaila sa Barangay Hall alang sa ilang sisyon. Kaya nabantayan lang nga, na motor nakatabon siya, pikpik ang kuhaan ko, no? Ito, then, birahan siya. Kaya nga, nakayuko siya. Nakayuko, oo. Naka-encounter siya, kuhaan. Diya man yung armas kilit. Duha ka kabhang sa kalibre 45 ang na-recover sa kabulsan sa crime scene. Samtang kining tricycle nga giambanular ang gituhuan nga mo'y gigamit sa mga suspitsado. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga nagnegosyo o gidili nga drugas ang gituhuan nga nagpaluyo sa pag-ambush sa barangay captain sa Basak, Lapu-Lapu City. Duha ka mga suspects ang giila sa kapulisan. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Positibo nga giila ni Barangay Basak Captain Isabelito Darnaila ang gunman nga mi-ambush kaniya. Doon na naipanga ng kapulisan sa ikaduha nga suspect. Giandam na sa Lapu-Lapu City Police ang facial composite sa mga suspect ug ang kasong frustrated murder batok nila. Gipugan pa sa kapulisan ang mga pangan sa duha ka suspect nga pasakaan nila og kaso ug mga adlaw. Gituhuan nga adunay kalambigitan sa ginadili nga drogas ang pag-ambush sa Barangay Captain. Si Barangay Captain Isabelito Darnaila gingon nga aktibo sa kampanya batok sa ginadili nga drogas. Si Kapitan kasi sa very active against campaign against illegal drugs, saka sa pagdidisiplina sa mga nakikitang medyo sa barangay niya. Barangay Captain was very active. Maybe some groups might taken it against the Barangay Captain. Ang usa sa giilang nga suspect dunay pending nga warrant of arrest. Doon na usay mga testigos nga nakuha ang mga pulis. Wala po, this is a non-election related violent incident. Medyo kan lang siguro yun nga, ang pinaka main motive na tinitingnan namin is yung may pit na personal campaign ng Barangay Captain. Mato ni Senior Superintendent Raylindo Lawas, gihatagan nila og gibugaton sa investigasyon ang kalambagitan sa ginadling drogas. Nanay gidudahan karon nga posibleng maoy kuan mo'y nagpasihugda or may kalambigitan niya itong insidente, but we cannot yet confirm kung sila ba yung suspect ay magpasi pa man na sa ebidensya nga itong makuha. Kanantanan na these are mga circumstances lang ibasihan po dato ang investigador pasira po sa gisulti sa ating mga kanato.
Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Duha ka mga negosyante giambush sulod sa ilang sakyanan kagabi. Pagpanulis ang gituhuan nga motibo sa krimen. Kini giaksyonan ni Marian Ubay. Wa pa madakpi sa kapulisan ang mga suspetsado nga nagmotorsiklo kinsa mipusil patay sa managtiayong Josephine ug Celedonio Angelo pasado alas 7:15 kagabi sa Purok Dabong, Sitio Landing, Barangay Katarman, Liloan, Cebu. Gitulis ug gibanhigan ang managtiayong negosyante nga luwan sa ilang sakyanan. Ang mga biktima gikan unta nga nagkuha sa ilang anak nga gibilin sa ilang igsuon apan wa na kini maabti kay nahatod na sa ilang pag-umangkon. Nakuha sa crime scene ang 5 kakabahang sa kalibre 45 nga bala. Sa inisyal nga investigasyon ni SPO4 Marcelino Servilla, tulis ang motibo sa maong krimen ug posibleng misukol ang mga biktima nga misangpot sa pagpamusil sa maong suspetsado. Na posibilidad nga ni-resist ang katong iyahang husband. That's why kahitabo ang namin double kanang pagpatay sa matiayon. Matod ni SPO4 Marcelino Servilla, sumala sa tindera sa mga negosyante, duna sila customer nga nagsulob og maskara ug posible nga adunay kalambigitan sa krimen. Mga o'clock sa hapon, nakasulti ning asawa, pinibigtin nga babae, nga nakaingon sa iyahang naanasan ning customer nga di na to masabta ng istorya kay di magkuha sa iyahang mask. Nagtuo ang mga residente sa maong dapit, tulis ang motibo sanglit gidungog nga nakadaog og swertres ang managtiayon niadtong miaging adlaw. Swertres atong tutuan. Alang sa Aksyon Bisaya, Marian Ubay, News 5. Principal sa Mandawi City gigapos sa usa ka tulisan didto sa Langtad, Naga City. Ang maestro uban sa mga athletes mitambong sa regional meet sa Central Visayas Regional Athletic Association. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Di makatuo ang principal sa Tingob National High School sa siyudad sa Mandawi nga sa iyang pagtambong sa Sibira sa Naga City, iyang masinati ang tumang kalisang. Usa ka wa mailhing lalaki ang kalit nga mitiun kaniya og armas pasado alas 2 sa kadlawon gawas sa quarters nila sa Langtad Elementary School sa Dakbayan sa Naga. Mato di Principal Abondio Benitez, padung na siya nga mupukaw sa mga kusinera aron magluto sa ilang pamahaw, dihang gisugat siya sa suspect sa pultahan dungan sa pagdeklara og tulis. Ningon man siya nga, pronounce man siya nga, kuha niya, NPA ko. Sige, hapa. Sumuto niya, wa man ko ni hapa dayon, kay nilingkod pa man ko. Ya kong gipatiran, kay gipahapa jud ko. Pag stretch out nas kong tiil, ya din kong gigapos. Nya katong basurahan iyang gihuwad kay i-cover niya sa akong naong. Gipapa sa suspect ang principal o gigapos ang iyang tiil o wire. Wa milampos sa pagdagit sa cash ang suspect apan nadala niya ang tablet sa laing magtutudlo. Matod ni Benitez, na-trauma siya sa insidente. Wa siya magtuo nga sa pila kay gayon niya nga tambong og Sivera Amit, ingon niini ang iyang masinati sa host city. Manghinaot mi nga dili na unta mausab ba kay grabe kayong trauma kay tuob yata nga kung mapusilan ta patay na jud ta. Si Mayor Valdemar Chong mipasalig nga ilhon ang mga responsable sa krimen ug nangayog pasaylo sa nahitabo. Gibantayan na karon og mga pulis ang Langtad Elementary School sa Naga. I am being assured by the police chief that he is doing doubling time to reinforce. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Upat ka tawo na sikop atol sa usa ka buy-bust operation nga gipahigayon sa Mandawi City Police. Nadakpan ang pusher nga tigbaligya og shabu sa barangay Paknaan ug Gumapad. Kini giaksyonan ni Johanna Bahinting. Giapil sa pagdakop sa mga sakop sa CIB sa Mandawi ang mga kauban ni Christopher Giano nga mo'y subject sa buy-bust operation. Nasikop sila Gary Zanoria, Jacob Nuynay ug si Ulin Cuabo kinsa gituhuan nga runner sa pundok. Mukabat sa 20,000 pesos nga shabu ang nakuha sa kapulisan uban sa kwarta ug mga gamit alang sa pagsuyop niini. Based sa atong sa directive sa atong bagong regional director karon to step up our campaign against illegal drugs and in line with the Oplan Lambat Sibat
Atol sa pagdakop kanila, nahitabo ang gamay nga komosyon tungod sa pagpunay og syagit ni Quabo nga nakuhaan usab og gamayng pakete sa shabu sulod sa iyang gamay nga pitaka. Mao na nato nga para mahunong na iyang babag nato is ipaaristo na lang nato sa atong operatiba sa obstruction of justice. Unya pag medyo naglaylo na yung tingog mo to nga okay, estado man ka, so tanawon sa nato base po na kay mga kontrabando sa imong lawas. Giangkon ni Diano ang paggamit sa drogas ug kun makapalit siya og shabu iya kining bahinon og ibaligya aron makaginansya og gamay. Igor ko gisugo ba? Pa nila sila. Sige ba, pagudi ko pa ilang koreng. Dito na sila nasud. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. Dako nga hagit alang sa administrasyon ni Cebu City Mayor Michael Rama ang issue sa narco-politics tungod sa nakita niya nga paghitak sa illegal nga druga sa syudad. Si Mayor Michael Rama nasubo sa naghitak nga drug problem karon sa Dakbayan. Kini human makasakmit ang Cebu City Intelligence Branch og 11 million pesos nga kantidad sa shabu. Duda sa kapulisan nga gamiton sa narco-politics ang mga halin sa shabu mao nga mas gipahugtan nila ang ilang pagmonitor sa mga drug lords karon. Tingwa sa PNP nga way politiko nga mogamit og drug money aron gamiton lang sa ilang pagpangampanya. We should all be focused that a challenge to this government, that is a challenge to our government, but most of all, that's a real challenge to the Philippine National Police. Dungan sa paghiling sa mga prisuhan ubos sa Bureau of Jail Management and Penology gipahigayon kaganihang buntag. Apan walay sakop sa media nga gipasaksi sa operation. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Nasakmit ang lain-laing klase sa TV sets, DVD, mga hait nga hinagiban, duha ka gagmayng putos sa drogas ug paraphernalia. Kaganihang buntag sa Cebu City Jail. Atol kini sa simultaneous Greyhound operation sa Bureau of Jail Management and Penology, PDEA, inabagan sa Cebu City Police Office. Tayo nakita dito mga kasagaran mga appliances, TV sets, na ay mga matod pa sa mayor de mayores, usa sa sildan nga atong gi-search. Na gagmating kayo nga para hiwa ko ng glamas. Pero giapil ta nagkuha. Kay dili man na authorized sa sod. May mga drugs, sir? Sa among area nga nangkuhanan, ini diha ko, wa may nakita na to nga drugs. Doon ay nakita nila nga drug paraphernalias. Ang warden sa Cebu City Jail, Superintendent Johnson Calob, ni pasabot nga dunagyoy makasulod nga illegal nga kontrabando bisan sa hugot nga seguridad nga ilang gipatuman. Pagkangaan nga Pilipino tahan nga kamaog mangita gig inisyatiba nga mga modus nga pamaagi masakpan namo na nga modus na sa ilain nga ilahang suwayan og testing og di ba masakpan. So asa ka ang kuan ni sa atong pahugtan angay natong pahugtan sa ato ang pag mga bisita gyud no mga bisita tarungon nato pag search kay gikan man ni sa gawas ang drugas mo bitaw nga di ko motuo nga ang gikan ang drugas nasa sod ipagawas kay naglisod man kag pasulod ipagawas na inon nimo so siguro ang ubang mga contacts nila nakakuha og mga cellphone nay connection gyapon sila ang mga drug pusher pero ang butang gikan sa sulod nga ipagawas di na magsilbi gawas og na gid laboratory. Dungan nga gihimo ang operation uban sa mga jail sa Lapu-Lapu ug Mandawi. Atol sa operation kaganihang buntag, walay sakop sa media ang gitugutang makasulod ug makasaksi ug ipahuwat lang sa gawas sa compound samtang nagpadayon ang operation. Mga pasangil gikan mismo sa mga bidilanggo sa City Jail. Mibutyag nga yano ra kaayo nga gihimo nga suyupanan og shabu ang City Jail. Gani dunay mo bisita sa jail alang lang sa pagsuyop tungod kay mas safe kini kun itandi sa mga drug den sa gawas nga posibleng dakupon sa kapulisan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gisugda na ang pag-ayo sa First Mactan Bridge. Tungod karon holiday, wa ra kayo masinati ang huot nga dagan sa trapiko pagsud ug paggawa sa Lapu-Lapu City. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote.
Wara makasinati guhot nga traffic ang mga motorista paingon sa dakbayan sa Lapu-Lapu gikan sa Mandawi City sa First Mactan Bridge karong adlaw. Kini bisan gisirahan na ang usa ka lane sa Taytayan aron masugdan ang repairs nga mahuman pa sa Disyembre. Kadlawon gisirahan sa Jegma Construction ang usa ka lane apan nalangay ang pagsugod sa trabaho tungod sa pagbunok sa kusog nga uwan. Nami ikuan sir, nami ipaabot ng mga bang materialis ng mga kuan. So medyo kuan lang gamay. So samot saron nga holiday. Ako pang mga tao sa probinsya. Usa pa usab ka team ang nagsugod sa pagbakbak sa sidewalk ug wa pa usab masugdi ang habig sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Duha ra gihapon ka shift ang motrabaho sa tulay bisan sa hangyo ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nga tuluhon kini aron masayo nga mahuman. Nabala ka karon ang local government unit sa Lapu-Lapu ug Mandawi sa epekto niya ini sa mga patigayon tungod sa grabe nga traffic. Grabe nga traffic yun ugma. Traffic na mga sa una nga wala pa gi-repair. Samot na gani karon og repair na dili traffic ngayon. Gawas unya sa traffic sa duha ka Taytayan, gisugdan na usab og bakbak ang usa ka lane sa laing bahin sa Plaridel Street sa dakbayan sa Mandawi. Hinuon naglihok gihapon ang mga sakinan sa lugar apan gipanglantawan nga mas huot na kini sugod ugma. Sa Hulyo mahuman ang pagsemento sa Plaridel Street. Daghan na usab ang mga pasahero sakay sa ferry boat gikan sa Upon nga moy labing paspas nga paagi paglabang paingon ug paggawas sa syudad sa Lapu-Lapu. Karong adlaw hingpit nang gisugdan ang pag-ayo sa First Mactan Bridge ug usa niini ang usa ka lane nga gisirhan na karon sa atong publiko. Apan sa pagkaron wa pa nila masinati ang epekto niini gumikan kay wa may klase og trabaho kan adlaw. Apan og mga adlaw gipangandaman na sa kontraktor ang posible nga epekto sa ilang gibuhat nga pwedeng mahimong resulta sa grabe nga trapiko dinhi sa dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Natapos karong adlaw ang suspension ni Mayor Michael Rama. Sugod ugma mulingkod na pagbalik si Rama sa City Hall. Kini giaksyonan ni Johanna Bahinting. Malipayon nga nakig-abi-abi si Mayor Mark Rama sa mga pamilya nga may tambong sa Family Day sa City Hall kay mobalik na siya paglingkod isip mayor sa dakbayan sa Sugbo. Si Rama na suspenso og 60 ka adlaw tungod sa iyang pagpaguba sa illegal nga Center Island sa dalan sa Barangay Labangon nga gipatangtang sa DPWH. Si Rama may pasalig nga padayunon niyag atiman ang iyang mga trabaho karon nga nabalik na siya sa katungdanan. I have observed that the acting mayor, being a part of our group, he knew all the well what's our platform and what we wish to reach and accomplish while we are in service. So basically, if you're talking about what are the things that I should be looking at, obviously go back to basic, and that is where we are on our basic services. Mapasalamaton usab si Vice Mayor Edgar Labella nga sa panahon nga siya ang nahimong acting mayor, walay nahitabong kakulian sa mga dagkong kalihukan sa syudad, sama sa sinulog og International Eucharistic Congress. Consider it as a great responsibility and thank God with His guidance. Maayo man sa akong pagtanaw. We had two big events, the Sinulog and the IEC. But of course, Mayor Rama, even if he was already suspended, he continuously worked hard. Alang kang Abelya, murag wala ara na wagtang si Mayor Rama tungod kay kanunay gihapon kining nagsuporta sa syudad. Nang hinaot siya nga unahon og pagtagad sa mayor ang mga isyu kalabot sa basura, traffic ug lakip na ang Supplemental Budget 1. Miangkon si Labella sa pagkakaroon nga aduna siya nadunggan nga mga hungihong nga naapay kaso nga ipasaka batok ni Mayor Rama apan di na kini mamahimo kay nagsugod na ang election period. Nga manggutoy daghan nga mga huhungihong nga inikhuman sa period na nasa laing suspension order nga mugawas sa katong ubang mga katong usa ka kaso, pero kaluoy sa Ginoo sa maayo nato nga mga legal panel o ubanan sad sa panalangin sa Ginoo, kanang ilang gihugon-hugunan nga lain nga suspension order sa mayor nga i-appeal ta gani kuno ko, so far kaluoy sa Ginoo wa pa man gayud. Sila bangon Barangay Captain Victor Bindia sa iyang bahin nang hinaot sab nga adunay eleksyon nga nakatunan ang mayor sa iyang pagkasuspenso. And I wish and hope that Mayor Mike Rama magtinarong na siya sa iyang pagkamayor, dili na siya mag-abusar o
magsulti na siya sa tinuod para sa katawhan. Dako iyang paglaom nga kini makapamatas sa ubang mga kapitan nga dapat dili sila magpadaog-daog sa ubang mga opisyal sa gobyerno nga mas taas pagranggo sa katungdanan. Mahimo sad siyang encouragement or strengthen ang usa ka barangay captain nga kami di ay dili pwede daog-daogon og mayor nga naasa gyud ay may tingog in kaso og amo gyud barugan unsay sakto. Ang kaso ni Mayor Rama didto gipasaka ni Barangay Captain Buendia sa Office of the President nga kauban niya sa partido. Si Rama sakop sa oposisyon ug kaalyado sa partido ni Vice President Jojo Mar Binay. Ugma opisyal na nga i-turnover ni Vice Mayor Labella ang katungdanan ngadto kang Mayor Mike Rama. Alang sa Aksyon Bisaya, Johanna Bahinting, News 5. Kakuwang sa Sinsiyo ang hinungdan kun ngano nga 7 pesos lang gihapon ang gikolekta sa mga driver sa jeep bisan og size 50 na lang ang minimum nga plete. Gipahinumduman sila sa LTFRB nga 105 pesos ug 20 centavos lang ang plete sa mga estudyante ug senior citizens. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Miluwat na og order ang LTFRB sa pagkunhod sa pliti og 50 centavos gikan sa 7 pesos nga minimum fare. Gihimong basihan sa LTFRB and Bank ang pagkunhod sab sa presyo sa petroleum products sa merkado. Apan ang driver nga si Junjun Torsinde miangkon nga 7 pesos lang gihapon ang iyang kuhaon tungod kay wa pa siya makatigom og panukli nga tag 25 sentimos. Sibil lang yapon kay wa mo 50 bikiday kuan round up na mo city. Yapon. Pero aware ka nga kunhod na. Aware ko nga kunhod na pero kuan naman gud kayo ang 50 gud kung nihit mo gud. Hinoon, dagan sa mga commuters ang nalipay karon sa bag-o nga kalambuan sama na lang ni Letty Elizondo. Malipay kay at least nabugoy estudyante good makasave na tagamay bisag 50 lang ang nakuha. Subling gipahinumduman sa LTFRB ang tanang driver sa pagtuman sa mandatory 20% discount alang sa senior citizens ug mga estudyante. Ang masakpan nga makasupak sa lagda magatubang og multa nga 5,000 pesos base sa Joint Administrative Order. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. PRO7 mimando sa pagpatuman og hugot nga seguridad sa mga lugar diin ipahigayon ang mga political rallies sa pagsugod sa campaign period sa national candidate sugod ugma. Ang detalye sa report ni Ray Pasaporte. Gimanduan ang tanang city ug provincial directors sa Sugbo sa pagpatuman og hugot nga seguridad sa tanang lugar diin ipahigayon ang dakong political rallies sa mga national candidates dinhi sa Sugbo. Gipasabot sa PRO7, bugtong area security lang ang mahatag nila. Way labot ang paghatag sa security sa kandidato, gawas kung dunay pagtugot gikan sa COMELEC. Wa pa hinuon makadawat og komunikasyon ang PRO7 gikan sa national parties nga anhi sa Sugbo ilusad ang ilang opening salvo. When we talk about area security, sa palibot lang niya, we do not provide close-in sa sa matag kandidato unless there is a specific clearance or order gikan sa COMELEC. Palibot lang yun niya, general area lang kung asa ipahigayon ang iyang so perimeter lang. Gipasalig sab sa PRO7 nga dili na masubli pa ang nahitabo niadtong 2013 diin gibansagan nga umbrella boys ang mga pulis tungod sa pagpayong nila sa mga kandidato sa usa ka partido. Well, doon na nagkita nakatunan nga lesson kabahin ni Ana, no? Dili na siguro na mahitabo. Nakamauna ta ni Ana. Nakibaw na po ta ni Ana. I hope kani kung ato mga kandidato have also learned the lesson. Generally, these are not the work of a policeman. Kung kinahanglanon mo nga payungan sila kay nag-ulan or init, well, they have to look from among their friends and their fans and their supporters also. Nanganti silawas nga mag-atubang og imbestigasyon. Ang pulis nga masakpang mihimo sa ingon, labi na kung wa kini pagtugot gikan sa COMELEC. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Andam na ang Commission on Elections alang sa pagbukas sa campaign period sa mga national candidates ugmang adlaw.
Nagpadana og notice ang COMELEC sa mga kandidato nga nagpahibaw sa paglangkat sa ilang mga posters nga gawas gipaskil nila gawas sa mga common poster areas. Sugod ug tangon sa Special Task Force ang campaign materials nga makita nila sa nga gipapilit sa kadalanan nga sagad tapukan sa mga tao. Giila na sab sa mga election officers ang common poster areas sa mga public plaza, barangay centers ug merkado. Doon na sila campaign materials outside of the common poster area. Dapat ilan ang tangtangon within 3 days from receipt. Otherwise, it will be assumed na sila nagbutang diha. Then we can file an election offense case. Formal na nga gibuksan kagahapong adlaw sa syudad sa Naga ang Central Visayas Regional Athletic Meet Association kun CVRA. Ug kapin 7,000 ka mga delegates gikan sa 13 ka schools division sa tibok Central Visayas ang misalmot sa CVRA Meet kagahapon. Gibuksan ang kalihukan pinaagi sa Parade of Colors, dayon ang hamubo nga programa. Wala si Governor Junjun Davide sa kalihukan apan dunay presensya ni Vice Gobernador Agnes Magpale. Si Naga City Mayor Valdemar Chong mapisikarbuhon nga bisan sa katapusan niyang termino isip amahan sa syudad, apan hatagan pa sila sa kahigayunan nga muho sa dakong sports event. Ang mugawas nga champion sa CVRA mao'y ipadala sa palarong pambansa sa Albay karong Abril 9 hangtod 16. Tony, usa sa mga damgo namo na maka-host pagigani kadakag event, and then we hope na successful kay kini makakita ang taga-Naga nga ma-recognize ang Naga nga one of the places nga angay suruyon. Unyon sa mga empleyado sa maternity nang hinaw sa responsibilidad sa wala na pagdawat og pasyente sa hospital. Matud nila mitambong gyapon sila sa ilang trabaho bisan nagpadayon ang ilang pagpikit sa tambalanan. Kini giaksyonan ni Jenky Rosit. Buot namong ipadayag nga andam kaming mo serbisyo og matiman sa mga pasyente, apan ang maternity management mao ang nagdumili. Matod sa Vice Presidente sa Union, Fundador Alforque, na nireport gihapon sila sa trabaho ug ang management ra sa ospital ang wa mo dawat og pasyente. Bisan sa ilang himuong mga pagpiket sa ospital, mo trabaho gihapon sila. Sa pagplano pa lang namo anang pag-file og notice of strike, amo usab ka nang giapil sa among plano nga dili masakripisyo ang mga pasyente o ang ilang seguridad. Pagtapos sa buwan sa Enero, wa na manawat og pasyente ang maternity. Ang mga empleyado ug management sa ospital wa magkasabot sa gipangay nga increase sa sweldo. Matod sa Union, 20 nga to sa 25 pesos nga increase sa sweldo ang ilang nasabutan. Piso lang ang gustong ihatag sa management sa 140 ka mga empleyado sa maternity hospital. Nabala ka mga empleyado sa ilang sweldo sa umaabot nga payday kay wa na sila gidawat nga pasyente. Nabalda usab karon ang training sa mga doktor ug student nurses sa ospital. Among gipanawagan na dili hikawan ng mga pasyente nga moabil sa serbisyo sa maternity house. Ug dili isakripisyo ang internship sa mga estudyante ug residency training sa mga doctors. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Milingkod na ang bag-o nga Regional Director sa NBI 7, Kinsa Misaad, nga padayunon ang nasugdan nga mga operasyon sa maong ahensya. Si Attorney Jose Hustop S. Yap, nga lumad nga taga Batangas, mao na karon ang bag-ong Director sa NBI 7 hulit ni Attorney Ricardo Diaz. Si Yap nagtinguha sa paghimo og subsub nga drug operation human siya makadawat og report sa paghitak sa illegal drug activities dinhi sa Rehiyon 7. Mihangyo og suporta si Yap ngadto sa komunidad aron dali nga masumpo ang illegal nga kalihukan. Atol sa simple nga turnover ceremony, mitambong sab ang mga kanhi regional chief sa NBI kinsa dunay dakong natampo sa mga operasyon sa Region 7. Illegal drugs ay hindi po magagawa lang ng law enforcement agencies or officers, kailangan po natin ang support ng community. So paano po matutulungan ng law enforcement agencies ng community is provide us information, and we will work on all the information that will be provided by the community, members of the community. Usa ka Sugbo Chinese Museum ang pabarugon sa karaan nga Gotiaco Building dinhi sa Rakbayan sa Sugbo.
Kinigyaksyonan ni Jinky Rosit. Kini ang karaan og naguba na nga Gutiauco Building nga nanahimutang sa Dan MC Briones ning Dakbayan. Tuig 1914, dihang gitukod kini og naila nga usa sa labing una nga commercial building sa syudad. Karong adlaw, atol sa Chinese New Year, nagtigom ang mga prominenteng Chinese family sa Sugbo aron ilusad ang restoration project sa maong edipisyo aron himuon kining ilado nga Sugbo Chinese Heritage Museum. Matod sa chairman sa foundation nga si Bob Gothong, posibleng moabot og 200 million ang pondo nga magamit pagpanindot niini. Mudawat sila og mga donasyon nga artifacts nga magamit dinhi. The public, especially the youth, the schools, children, we would invite them to have an annual field trip. We've made an arrangement already with the president of Ateneo de Cebu that their school children, whether that's going to be high school first year, they'll make it an annual trip. Si Mayor Mike Rama nga mitambong sa okasyon mipahibaw nga mosuporta sa mong proyekto. Gani makigtagbo siya sa DENR aron ipahibaw ang plano sa Chinese community. They will have only to give no objection for the construction. Disinform them and put it in writing that they are not objecting. Because that is a public land, it's a heritage, senior citizen like me will also become a heritage sooner or later. Hinapos sa unang quarter ning tuiga, posibleng masugdan na ang pagpanindot sa building. Gipanglantawan nga ang mong proyekto maghatag unya og dakong dungog sa Chinese ug Filipino community sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga supporter ni Mayor Rodrigo Duterte nangandam alang sa pagsugod sa campaign period ugmang adlaw. Kinigyaksyonan ni Jinky Rosit. Kagahapon nangabot din ni sa Sugbo ang 36 ka mga leader sa Rudy Duterte Solid Group nga gikan sa nagkalain-laing lungsod sa lalawigan sa Sugbo. Gawas nila nangabot sab ang mga supporters ni Duterte gikan sa Siquijor, Negros, Leyte ug Bohol. Nagtigom sila aron hisgutan ang pagpangandam nga himuon nila sa pagbukas sa campaign period sa national candidates ugma. Nasayod sila nga way igong campaign funds ang ilang kandidato. Pag maghiusa aron ang pag-establish usabay ra siya sa pinakas sayon ug pinaka-simple nga pag-iusa, tulong-tulong, especially kanang paghatag og time para sa pagsuporta. Pagkakaroon doon na 35,000 ka mga miyembro ang grupong Rody Duterte Solid Group Lukop Nasod. Silang tanan anda mutabang sa mayor sa Davao sa himuong pagpangampanya niini. Lisod kay basig ginagmay tapokon ang suporta sa among mga kauban. Igo siguro kana nga igo kana nga makatag og katawag sa tumaabot nga presidente. Ang Dabawenyo nga si Bong nang hinaot nga ihatag unta sa mga Cebuano ang susamang suporta nga gipakita sa taga Davao kang Duterte. Nagtuo siya nga si Duterte lang ang makahatag og kabag-uhan sa nasod. Sama firecracker ba, no smoking, these are local ordinances nga i-implementa na overtime, na-implementa 100% ug na-disiplina niya ang tanan Dabawenyo sa among lungsod. No, kana, as I have said, dali na niya himuon kay tungod, makita. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kung hey patsoy mga kapatid, tinuig nga pagpahigayon sa Sinulog Short Film Festival nagmalampuson. Kinsa kahay mga kapatid natong Sugboanon nga migawas nga mga mananaog sa maong prestiyosong kompetisyon dinhi sa Sugbo atong sutaon. Gidagsa sa mga Cebuano ang mga nahabiling kalihukan sa selebrasyon sa Sinulog, ang Sinulog Short Film Festival Movie Screening and Awarding Ceremony sa usa sa mga dakong mall dinhi sa Sugbo niadtong Sabado. Dinhi, nahatagan og kahigayunan ang mga Sugboanon sa pagsaksi sa linahi og dekalidad nga obra sa mga Cebuano filmmakers atol sa gitahigayong screening sa mga nagkadayang Sinulog short film stories. Pagkahuman sa screening, gisunod dayon ang awarding ceremony kung diin gihatagan og pasidungog ang mga nagkadayang entries nga migawas nga mga mananaog sa lain-laing kategorya.
Hola mga kapatid, matagtuig na ang atangan sa mga Cebuano ang Sinulog Short Film Festival, agig dakong parte sa selebrasyon sa Sinulog Matagtuig. Ug karong tuiga, unsa na sabka nga Cebuano movie ang muarangkada. Tara ug atong sa taon. Ang Sinulog Foundation Incorporated, Cebu City Government ug Cebu Filmmaker Society mao'y nagpaluyo sa tinuig nga film festival dinhi sa Sugbo. Kansang karong tuiga nagsalamin sa temang Christ in You, Our Hope of Glory nga mausay tema sa 51st International Eucharistic Congress nga bag-uhay pa lamang nga natapos ug nagmalampusong gipaygayon dinhi sa Sugbo sa nakalabayng semana. Ani ang migawas nga mga mananaog sa Sinulog Short Film Festival 2016. Samtang atul sab sa maong kalihukan, gipasundayag sa publiko pinaagi sa usa ka photo exhibit ang migawas nga mga mananaog sa Sinulog 2016 Photo Contest. Diin gihatagan og dakong kaygayunan ang mga mananaog ining maong kompetisyon nga maipakita sa kadaghanan ang ilang mga masterpiece ug lahi nga abilidad sa pagkuha og mga hulagway ni atong pagsaulog sa kadaghanan sa kapistahan sa Sinulog. Ug mao kadto lang ko sa Light News karong hapon. Alang sa walay katapusang mga chika, bani ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lauquat Sera nga word of the day nagkanayon. Proud kaayo kang uyab mo, tagbaw sa diay siyag dinay nimo. Agay! Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kung Hey Fat Choy mga kapatid. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutom sa balita. Aksyon!